Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Hunyo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sa inyong pagampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtutuo kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw sunda ang gihimo nila, kayang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa ing nahinuon niini pagampo, amahan namo nga anaa sa langit, balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw, og pasaylua kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami tugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahum ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.